Mga igsoon, bantay-bantay gyud ta sa mga pasalig sa mga tao karong panahona. Kay dili kumpiyansaan ang mga pasalig sa mga tao. Kay ang tao manggod limitado ta o kasagaran mapakyas gyud ta sa atong mga pasalig. Pero niingon ang Biblia sa Psalms 118 verse 8, mas maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. So nindot giday kayo nga dito ta modangop ug una sa Ginoo. Kay ang tao limitado o dali mapakyas ang tao kung dito ta mosalig. Pero samantalang dito ta modangop sa Ginoo, dili gyud ta niya pakyason. Kung kita mohangyo sa Ginoo, iya gyud tang paminawon. Kay ang tao manggod kung dito ta mosalig, delikado kaayo. Kay kalagmitan kung ang tao atong saligan, unya ang maong tawo atong gisaligan wa busay pagsalig sa Ginoo, kita mo'y alakansi. Muna nga mosalig ta sa Ginoo, budangop ta sa Ginoo, kay siya ang nagkontrol sa tanan. Ang tao wala say kontrol sa tanan. Busa mas maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Salamat o God bless.